Mayong gabi sa tanan no anaa diri karon sa plaza. Among giauhag ang tanan nga mga kaparitihan niyo, amigo, amiga nga ato silang auhagon sa pagtapok karong gabi una. Nagpasalamat pud may sa mga nag-inisyatiba, especially si Ma'am nagikan pagdipolog. Imagine, taga-dipolog pa ang nag-inisyatiba. Kung dili ta musugot nga mga pagadianon sa gihimo nila kay Tatay Digong. Kagahapon adlaw kini si Atty. Vic Rodriguez sa Dakbayan sa Pagadian. Wala na mo damha nga inunani ang ilang buhaton. So hinaot ako kani magpadayon pa ni hantod nga dili nila buhian si Tatay Digong.